DXDC Radyoman Report. Dako ang pagtuo sa usa ka Davao City Analyst nga magpadayon ang Davao-Samal Bridge bisan pa man moabot ang panahon nga bakwion sa China ang ilang suporta. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Professor Ramon Beleno III, positibo siya nga sa Hingpit mapatuman ang gipanaad nga tulay tungod natuki na kini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr sa iyang ulahing State of the Nation address ko na SONA. Komento ni Nicola Droma sa Facebook post nga dako ang iyang pagsalig nga matukod na kini bisan pa man sa mga delay o gamatod pa niya DPWH and DOT had a strong will to bring this project into reality. Dugang sab sa si Grandy Papal nga kung ugaling kini dili madayon, sabto na lang tungod aduna'y mga butang nga mas kinahanglang unahon. Kahinumduman nga ni atong Oktubre 2022, gipahigayon ang groundbreaking ceremony diin si mismong Presidente Marcos Jr ang nanguna ni ini. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.